Diri kita sa pagtambong ni Vice President Sara Duterte dito sa House impeachment hearing. Ang atong pangutana karon mga kasama kung kinahanglan pa ba kini o dili na kinahanglan. RMN Kuskus Batikos. Karong adlaw mga kasama gipahigayon sa House of Representatives sa Justice Committee ang impeachment complaint patok kang Vice President Sara Duterte. Iniaron paligunon matud pa ang mga ebidensya ug unod sa mga reklamo ay haisa ka ngadto sa Senado. Apan wala magpatimaw sa maong pagdungog mga kasama ang gireklamo nga si Vice President Sara Duterte. RMN Kuskus Batikos. Now, ang depensa sa kampo sa Bisya mga kasama nga wala matod pa sa balaod ang pag-obliga kaniya. Tama man pod, wala sa balaod mga kasama nga nag-obliga kaniya, nag-oblige kaniya nga motambong sa maong hearing. Dugang pa nga depensa sa maong kampo mga kasama nga gamiton lang matod pa ang maong hearing alang sa laing fishing expedition which is dili po nato ikalimod mga kasama. Ingon man pamulitika lang matod pa ang ginahimo karon diha sa Kongreso. Gitawag pa kini mga kasama o gitawag kini sa kampo ni Vice President Sara Duterte nga usa lamang ka mini trial. Nakapasa na sab matod pa sila og answer ad cautelam. Og wala na sila angay pang buhaton mga kasama kay mao kini ilang tubag batok sa mga aligasyon nga ilang nadawat. Inay mo tambong ana sila mga kasama matud pa sa kampo ni Vice President Sara Duterte nga mag-focus na lang matud pa sila sa pagtabang sa katawhan labi na sa mga labing nanginahanglan. RMN Kuskus Batikos. Gipunto manggod ni House Committee o House Justice Committee Chair Jervil Luistro mga kasama nga kining pag no-show sa Vice Presidente nga si Vice President Sara Duterte makonsiderang paglapas o kalapasan mga kasama sa konstitusyon o batakang balaod. So klaro gyud nga dunay tulubago na si Madam Vice President nato mga kasama kung dili pa siya magpakita didto sa Kongreso. RMN Kuskus Batikos. Apan ang makita sab nato diri mga kasama nga nanghunat na ang House of Representatives, ang House of Crocs mga kasama kay kabalo sila Duterte o diehard Duterte supporters kung DDS ang pipila ka mga senador. Kung maabot na sa Senado mga kasama, duna na sab tsansa nga ma-archive o mabasura ang ginapaningkamutan nila karon nga impeachment complaint diha sa Kongreso mga kasama. Naningkamot silang pag-ayo nga dili na maparehas sa una nga gi-archive lang ang ilang reklamo tungod sa 1-year bar rule. RMN Kuskus Batikos. Now mga kasama, unsa ang atong makuha diri? Ato ang tubagon karon taon-taon mga kasama kung kinahanglan pa ba magpakita ni Vice President Sara Duterte sa maong impeachment hearing bato kaniya. Okay? Dili tanang mga kasama, tanan nilang depensa masabta nato. Ang each side nga depensa masabta nato. Ang depensa sa House of Representatives mga kasama nga kinahanglang ipahigayon ang maong impeachment hearing, ingon man masabtan sab nato ang side ni Vice President Sara Duterte. Kay ang reklamante nga Kongreso mga kasama, ang nireklamo kining nagpasaka sa impeachment complaint nga mga representante gikan sa House of Representatives mga kasama sa Kongreso, buot ipahigayon ang maong hearing aron mas mapalig-on ang maong reklamo ay masaka sa Senado. Mao nay depensa nila. Apan dirita sa pikas nga depensa mga kasama, masabtan sab nato ang kampo sa Vice Presidente nga pwede sab ginagamit lang ang maong hearing aron madut-an siya o ginalauman nga wala gyud siya makuha sa pagtambong niya, labi na nga dominado ka sa kaalyado ni President Bongbong Marcos Jr. ang House of Representatives. RMN Kuskus Batikos. O karon mga kasama, sa kinalasan o sa katapusan, kinahanglan unta gihapon ang maong hearing. Sa ako alang mga kasama ha, kay higayon na sab unta kini sa kampo sa Vice Presidente nga depensa ng kaugalingon ningon man maklaro ang tanang aligasyon batok kaniya labi na sa ilang ginabalik-balik karon mga kasama diha sa Kongreso nga confidential funds. RMN Kuskus Batikos.